Ayaw kahadlok kay ako magauban kanimo. Maunay saad igsoon sa pulong sa Ginoo. Ning kalibutan nga walay siguro, daghang mga deception sa demonyo. Ang mga maninintal kusog kaayo, usahay makasugat tag problemang dako, nga daw ang atong pag-antos sa langit musangko. Ugwa na ta kabalo kung asa ta muliko, atong choice na lang magampo og muduko. Kay ang mga unos nga niabot labihan kadako, apan ti man iigsoon kung moabot man gani nimo. Kupti lang kanunay ang saad sa Ginoo, nga siya magauban gayud kanimo. Kay iyang saad naa gayoy siguro, di na siya mopakyas nimo. Kanang nasulat sa Bible dili na himo-himo, kundi tinuod gyud na nga mahitabo. Ako mismo na sinati na nako. So di ta angay mabalaka sa atong unahan, kupta nato iyang saad sa balaang kasulatan. Kay diha kaniya naagyud tay kasiguraduhan. Magkinaunsa man ang mahitabo sa kalibutan, wa tay angay kabalak-an, wa tay angay kahadlukan. Kay ang iyang mga saad naagyoy katumanan. Madugay o madali man, sigurado gyud nang matuman. So kupot lang mga kaigsuunan, na ay hayag nga ugma sa unahan. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita. Himaya ug dungog alang lamang kaniya. God bless.